Napalgang patay sa usa ka turista ang usa ka matang sa pating nga naputos og diaper ang ulo niini samtang naglutaw sa kadagatan sa Santa Cruz Island sa Zamboanga City. Naglutaw og wala nay kinabuhi dihang nasiplatan kining usa ka juvenile reef shark sa kadagatan sa Santa Cruz Island, Zamboanga City Miyerkules sa buntag. Ang ulo niini nakaputos og basura nga diaper nga gituhang hinungdan sa kamatayon niini. Matud sa uploader nga si Harvey Yap, nasiplatan kuno niini ang maong mananap dihang miagi sila sa maong area sakay sa bangka samtang padulong sa baybayon sa Santa Cruz Island. Wala na matud pa niini tanduga ang maong mananap sanglit patay na kini og dagko sab ang mga balud. Dugang sa uploader nga sa tulo ka higayon sulod sa 15 ka tuig niini nga pagdive sa maong lugar, karon lang kini nakakita og patay nga reef shark. Gipadayag sab niini nga ang mga basura sama sa plastic o mga gipanglabay nga pisi hinungdan sab sa pagkadaot sa reef nga pinuy-anan og species sama sa reef shark. Ginakuhaan pa og pahayag ang BFAR kalabot niini.